Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong Non in imposumus aliquid adversus veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Maayong buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini lang gyapon yung boss nga lagad sa kahanginan kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mao'y pa makikuban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigalang nga Miyerkules o gapit sa 26 na buwan sa Agosto tuig 2026. Straight to the point. Sa gihapon natagantag pagtagad ang mga isyus nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, naguna mga reports. Dinhi lamang gihapon mga higala sa atong pag-uban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas to may isgutanan karon nga buntaga mahigala na po ka mga eskwelahan sa lalawigan sa Subo na balda ang mga klase. Humana kadawat og hulga sa ilang seguridad. Straight to the point. Duha ka tawo na ang napasakaan og kaso humana ilhan sa kapulisan samtang usa ang gitugyan ngadto sa DSWD tungod kay minor de edad. Straight to the point. Kalanig pagtagad no butaga mga higala sa atong pag-uban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Sa background investigation sa kapulisan na suta nga naglakip sa mga nanghulga dunay personal nga problema sa pamilya, biktima sa bullying sa eskwelahan, og adunay mga wa makatuon sa leksyon og dili gusto nga madayon ang eksaminasyon. Daan palagi ko. Liban ka mahigala na po ka mga eskwelahan ang nabalda sa ilang klase kay dunay nang hulga nga nay mamusil di way klase. Nabalda hinoon kasamang ki. Sa pagsusi mga higala mo ni ang ilang mga higalang gisuta sa kapulisan dunay personal nga problema sa pamilya, ha? Ang uban biktima may galas bullying pero duna pod mga higalay wa makatuon di gusto madayon ang exam. Gibulabog mahigala kunuhay dunay hulga aron nga di madayon ang exam. Kadali pagtagad no butaga mahigala sa atong pagaman-uban hining atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas gabahin may gala usa ka pribadong universidad dinhi sa Sugbo ang nakadawat sab og hulga kagahapon hinungdan nga gisuspenso ang ilang face-to-face nga klase og ni shift kini sa online class kagahapon. Straight to the Ato point. sa niko ang report mga higala ni kasamang Pulaw Rolabot ani kasi nagresponde ni kagahapon ni Deken. Why klase pod ang usa ka dakong universidad Sugbo. Kay doon na po nang hulga mga higala matod pa. Straight to the point. Sa laing bahin Cebu City Mayor Tomas Osmeña ni witik na sab og istorya batok ni Mayor Nestor Archibal. Straight to the point. Iyang gihulagway nga biggest violator si Archibal sa lagda sa trapiko. Tungod kini sa giingong paggamit sa mayor og motorcycle escort aron makalusot sa traffic. Straight to the point. At ang pagtagad lubutaga mga kaigalaan, ha? Unsa man ni nag-away na ni si Archibal og si Tomas? At hatagag pagtagad lubutaga sa uban usab ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nag-away na dugay ra or nag-away bag-o pa or unsa man? Kasi Archibal may galamurag di man sa babaos day. No, ato ni tagag pagtagad karon nga buntaga sa atong pagban-uban usab ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa kauluhan Assistant Chief of Staff ni Vice Presidente Sara Duterte gihimong ikaduha nga hostile witness sa ika-18 na kaadlaw nga impeachment trial. Straight to the point. Sigutan ta sa ni mahigalang update sa impeachment trial kay daghay nag-atang sa atong programa mga sukid tig paminaw sa updates. Kay mga tao manggod mingon na nga manarbaho na mi attorney. Mo focus na mi sa among trabaho kay alang-alang man nga murag gilaay naman mi ang impeachment. Akong i-correct na hindi 18 na ito kagahapon nga adlaw. So ika-18th day na di ay sa impeachment. So kung 18 ka adlaw times 25 million kada adlaw, niabot na siya og 450 million. Straight to the point. Ika 450 million na ang gasto kagahapon, kay 25 million man ang adlaw. Straight to the point. So gahapon 450 million ang gasto sa impeachment trial. Unsa may nahitabo mga sukid tig paminaw? Straight to the Atong point. hatagan og summary ang katawhan
Unya sa atong obserbasyon mga higala kagahapon, ako di ko manaway og maningkamot jud kung di ko manaway abogado kay kini ni ang natural na maguna sa mga practicing lawyers ba. Ang tanan mo agi magud ana sa mga higala nga dunay panahon nga kanabang hinog-hinog na ka, nya napoy panahon may galas di pa ka mahinog-hinog, siyempre mukurog-kurog sa kaskorte. Di lang tanan dapita, ari lang ta may galas sa unod yod mga kaigsunan sa kinini ang substance yun sa impeachment kagahapon. In fairness gahapon na ang witness nga ilang gipresentar, brilliant ang witness nga ilang gipresentar. Kalma, sus. Kalma ang witness, mas kalma pa sa mga abogado. Ang Assistant Chief of Staff ni Vice President Sara Duterte, nga gihimong hostile witness may gala kini si Ortunio, kini ni ang pagkakalmaha kayo, ang istorya makigalaan, unya ang demeanor, kasi kalmaha day. O muingon ka may gala nga kalma si Attorney Pua o si Attorney kini ang Diokno, isip mga abogado, sa mga witnesses sablay kini may pinakakalma nga witness. Why kurat unya itubag kalma kayo. Straight to the point. Katarik pagtagad na explain hinuon niya. Na-explain hinuon niya mahigala ang mga proseso, may labot mga kaigalaan adtong mga acknowledgement receipts o katong mga walay mga resibo nganong nahitabo tong inadto. Straight to the point. Matod pa sa witness, acknowledgement receipts ang ilang nadawat. Kadtong mga nakadawat, mo na ni palit mahigala og medicines o uban mga foods in the can. Mo nang wala na, ila naman tong kwarta. Sila na nagpalit, ila naman to. So muna nga acknowledgement receipt ray ilang gidawat. Ato ni hatagag pagtagad rumutaga ha. Unya nasuta kagahapon na sa si Senator Chis Escudero nakabantay na nga ang prosecution mahigala ikatulong higayon nga katapusan na ilag yung iingon nga scam, sunod scam, kagahapon scam, stricken off from the record sa pod. Kagahapon adlaw. Medyo nganong na inani man ni mga sukin tigpaminaw nga dili man na sa allowed sa korte. Straight to the point. Medyo alanganin mahigala mura og ang abogado na maoy ni testify hinuon ning kalakiha kay dili sila ka illicit og testimonya from the witnesses. Straight to the point. Mura ba og kanang og sa gira pa wa na may bala? Ato niya tagag pagtagad butaga mga sukitig paminawa. So mo nang gi-stricken off from the records yun, no? Medyo nakabantay sa Senator Chis Escudero nga maoy presiding officer, nakabantay nga pattern naman ng inyo. Nakatarik pagtagad butaga atong himay-himayon manghigala ang nahitabong hearing kagahapon. Unya ang background ba mo nang kaingon sa ko nga nganong napangutana pa man tong portion about sa background sa witness ni samot kalig-on ng witness kay imong gipangutana unsay background, communication arts graduate Ateneo de Davao, duha ka master's degree. So, ngano man nga gipangutana, bright ang witness. Nya ni samot pa hinuon kay gipangutana about sa educational background. So masabot na noon ang mga tao makaingon si Sara di ay kana na ang surrounded by brilliant people. Bantay ka day? So, tanaw ni mo, imo pintalan si... Straight to the point. Pintalan ni mo Sara Duterte, og lahi nga pintal, the fact nga abogado na, ang iyang chief of staff, Zulaika Lopez, lawyer, unya kining iyang mga staff, manghigala, kana si Pua, iyang mga staff sa una, kita ka sa abilidad. Gahapon, usa sa iyang assistant chief of staff to ha, pero very fluent, very calm, ang tinubagan. So, madugay nila, og kini niyang present, og hostile witnesses, tagam gini kadugayan. Ara ako himay-himayon na asa dapita mga punto karon taud standby humalamang sa atong pipila ka mga danong pahinumdum. Kini uban pang mga iskutanan inyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Yo! Sumo! Andam na ba mo?